Maayong buntag, kabisayan nagBindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumo. O kini ang programa sa kaanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong lagad, si Pagtuki Tats Samson, makiguban kaninyo sa kaoras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, September 26 karon 2015, ug ang atong hot issue, baha sa syudad. Again, atong topic karong buntaga, kabahin sa baha sa syudad. Apan sa dili pa ko mo padayon, tuguti ako sa pagpangayo katahuran pagbalik kaninyong tanan nga masuki kayo nining ato ang programa. Unahon nato no ang atong mga silingan nga mga probinsya no sa Leyte, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros ug pipila ka bahin sa Mindanao ug ingon man sab sa atong mahal nga probinsya sa Sugbo. Apil na niini mga higala nga atong mga kaigsuunan nga naa diha sa mga isla no sa Camotes ug sa Bantayan Island no. Labi na gyud sab sa atong mga kaigsuunan sa atong mga nanay nga nanginabuhi karon ug naa silang tagsa kapanimalay at ingon man usab sa atong mga kaigsuunan nga mga drivers no. Tanang mga drivers nato nga nagpaminaw ug nagsunod kanunay ning atong programa ug ingon man sab sa uban natong mga kaigsuunan nga naa diha silang tagsa kapanginabuhian. Once again, maayong buntag nindot kay atong adlaw karon kay makita nato no sa gawas nga linaw no kayo ang ato ang adlaw sumuna nga ato ni siyang pahimuslan mahigala nga manghinaot ang magpabilin kini siyang ingon ani no. Okay, nining ato ang hot issue karon atong isgutan no sa akong gi-mention kaganina nga atong topic kabahin sa baha no sa syudad. Kuyugan ta mga higala sa ato ang mga dinapit karong buntaga. Una sa tanan akong ipaila kaninyo ang kasamtangang chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council unya usasad sa atong mga konsehal dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Akong ipaila kaninyo si Honorable Dave Tumulak, konsehal. Maayong buntag. Maayong buntag sir ug maayong buntag usab sa ato ang mga tigpaminaw sa DYLA ug nining maong programa. Unya mga higala kuyugan usab ta karon taud-taud ni Sir Wilson Ramos no ang kasamtangang administrative officer sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, and also no ang ato na kayong madungog kanunay ang atong suki sad ang hepe sa Pag-asa Mactan si Sir Oscar Tabada no. So last week mahigala tungod kay dako kayong ulan no nga ni resulta ngadto sa pagbaha labi na gyud sa mga areas duol sa kining kasapaan nato no. 196 ka individuals ang natala nga dinhi sa Cebu City nga naapektahan mga higala. Ang Pag-asa has warned the public to take precautionary measures in possible flooding of low-lying areas near river channels. Also, ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council, CDRI, has urged the public living near the river banks, landslide-prone areas, and other high-risk areas to move out. Not only flooding became viral on the onset of rainy days, but heavy congestion of traffic has experienced in downtown areas of Metro Cebu. Brought about these heavy rains, the CDRRMC has planned to allocate 20 million pesos for lot acquisition for the safe relocation sites of affected residents in Cebu City who live along the river banks. Mga higala ang pangutana, how ready is our government in responding the needs of the affected individuals brought by rains and flash floods? What are the precautionary measures that the public should take? So mo ni mga higala ang atong mga gustong sayran no sa atong mga bisita karon matagaan ta nila og pagpasabot kung unsa man ang angayan natong buhaton labi na gyud no sa mga lugar nga maapektahan gyud sa baha o ingon man sa kanang gitawag nato og mga panghitabo no nunot nining pagbaha no. So mo na siya mga higala di nato langanon ato dayon ning sayran no gikan sa ato ang dinapit nga si Konsehal David Tumulak no ang chairman sa Cebu City Risk Reduction and Management Council. Konsehal, once again mayong buntag. Mayong buntag sir. Unang pangutana nako Konsehal, unsa man ka delikado no how badly affected are the people
labi na gyud katong mga namuyo sa riverbanks. Ang ato dinhi sa Cebu City, konsehal, no, ang mga dagko natong sapa, you mentioned about Guadalupe, Guadalupe, unya natay Buhisan River. Buhisan. Lapos diri sa may Kinalumsan. alright, Oo, padlapos po na nga dito sa Pasil, Dulho. O kini mga Guadalupe sad diri sa south nga bahin, Guadalupe River. O kini sang sa may Mahiga. No? nya Mao kini naman siya yung mga kini major siya gyud konsehal, mga dagko kasapaan. ra ba gyud ni, no? Yes. Mo na nakalisod nato diri sa siyudad Subo gumikan kay pipila lang ni ka mga kasapaan ang atong makita ug maghisgot ka diri sa south ang katapusang taytayan o sapa nga imong makita kini lang dapit sa may Bulacau. Ug ang katapusang tumoy ini katapusang makita nimo ang kini sa dapit sa may Kinalumsan. Okay. Sunod kining Guadalupe River. Sunod kining Lahog River. Kana murag Maora gini siya, sir. Ang ato ang makita nga karon nga nagkaanam na kadako ang populasyon sa ato ang syudad. Kikinahanglan gid kaayo ni nga dunay kooperasyon sa ato ang mga katawhan ug ingon man sa ato gobyerno kay kon magsige patag binasulay ato man makita gud ni nga ang pag long term plan, no? Ang pagplano unta sa land use planning before katong mga kakaraan ng mga panahon ug nakita na unta na nila dili unta ta man yun ani apan lagi gumikan kay dunatay gamay problema ni ato mga panahon na kita nagsagubang kini kita karon ang mahimo na lang gyud nato niini nga ang ato ang mga residente karon magtinabangay gyud, no, labi na dahil mismo sa ilahang mga sitio kay sa musugotag sa dili ang ato ang panahon mao na ni ang bag-ong panahon karon, Yeah. no, ang pagbunok sa kusog The kay new uwan. normal. The new normal. Mao na nga nagkapasalamat ganita kay naay pag-asa naasad kining mga Cebu City disaster, provincial disaster, barangay disaster nga makatutok aron sa ingon makapangandam bitaw ang atong mga katawhan kay kutob na lang ta dinha. Hinoon doon na puntay laing mga matang sa mga pamaagi nga ato ang gipahimo karon nga dili pa man sad siguro uhay ang tanan nga ang ato asang mga syudad, ang mga probinsya magplano, no, og ato ning hangpon kining maong mga inani nga panahon kay ang pagbaha kalit-kalit diri sa syudad Pananglitan, diri sa tuwa dili kayo mo bundak ang kusog nga uwan to taligsik lang pero ngadto sa atong kabukiran baga kaayo og mga dag-om. Pero lagi gumikan sa pag-abag sad sa national government o sa pag-asa makakita ta og dunay mga dag-om nga atong makita sa kabukiran og makapahibaw dayon tas mga kabarangayan. Mao ni nakaayo. So, nag-mention man ka konsehal, no, sa Lahog, no, kay usama ko sa residente pod sa Lahog, Yes. unya kanang eryaha diha kanang nga sapa murag medyo dako-dako ko kasanitian kay niadto konsehal nakapuyo ko diha back in 1972. Kinilingi ato ang ginikanan usaman kalabandira panahon nga why maglisod ang tubig adto gimi sa sapa kanang Yes, kita tinuod na. sunok. Tinuod na, oo, sunok. Diha pagid may manglaba. Mhm. So karon nakabisita ko, in fact ako nag-eskwela sa ko sa Sudlon area. So kanang taytayan diha mo ganay kada adlaw na ko magian. Sa una wa pa ginay mga balay. Karon, Apan grabe na. karon makita ka nga namuwak ang isig kakilid. Ang sapa niya ato perting dakuha karon murag kanal naman siguro ng Tinuod sapa. na, oo. Ang atong mga kasapaan karon, adi isa rin nato ma-blame po ng atong mga tao. Gumikan lagi kay fast growing ang siyudad Correct. Sugbo. Correct. Daghang kay manimuyo dinhi, gustong mo istar dinhi, gustong matrabaho dinhi. Gumikan sa kawad unsad sa pagpangita pod og mga luna, mapugos na lang sila sa pagpuyo diha sa mga kasapaan. Nasay uban mapahimos pod sa gayon kay lagi kasapaan, gobyerno, sakyan lang pod ang panahon. So kay wa pa mo gud nila makita unsay risgo. Karon nakita na to nga grabe kay pagrisgo. Manghinaot unta ang atong mga residente diha sa atong mga kasapaan. Makasabot unta sila sa tumong sa gobyerno nga dili ta gusto nga dunay mga tawo nga manglutaw diha sa atong mga kasapaan. Dag-anam na magini kadaghan labi na inig-uwan pod makita sa nato ang atong tubig uwan di na sad siya katuhop kinaputos na sa mga semento. Tinuod. Ang mga lugar kaniadto nga pipila lang ka mga panimay karon baga na kayo. Tinuod. Ang basura sa katawhan karon grabe na pod kayo. Kana sad, no? So, kana ba imo bang makita ba nga maglisod ang gobyerno usab sa pagpatuman gumikan kay dili ta susama sa ubang mga nasod ba nga wa pa gani sa ubang nasod sa Asian countries nga atong nabisita. So wa pa gani ang mga panimay giplano na daan sa gobyerno nga butangan na dagdako king sapa. Wa pay bay ha. Samtang only in the Philippines butang kada agbay una kanal. Lahi kay ba diferensya kayo wa kay nato maplano pag-ayo ang land use planning. Gumikan lagi kay tungod aning politika pod.
Sa gusto ka sa dili, daghang kay mga tao, mga nini, malipay ang ubang mga politiko. Unya, nakalimtan na lang bitaw ang pagplano sa usa ka lugar. Unya, moabot ang panahon nga dunay mga problema, mo balik na sad ngadto sa gobyerno, doble na sad ang gasto sa gobyerno. I mean, it's high time. No? It's high time nga ato ning maplano. Konsehal, di nato gid mabasol no kamo nga nasa present administration sa ato ang mga nahitabo karon apan nasayod ko og kay ako lumulupyo man gugod sa Cebu makakita sa gyud ko sa naningkamot sa gintaon ang Yes. city government no sa pag address nining mga problema ha. In fact, murag ang political will gani sa pag-demolish no sa mga kabalayan Yes. nga naa diha sa wan inyo magyud nang gipatuman. In fact ato magyud nang nakit-an na karon. Nining panahon na konsehal unsa may mga measures nga inyong nakit-an nga angayan nga himuon sa karon nga higayon ha nga nananing problema og tingali ang sa umaabot sad. Well, giuna na to ang ato ang mga kabarangayan kasi sila may mga frontliners. Okay. So gi-empower na to ang ato ang mga barangay nga kinahanglan makabaton og dugang mga ekipo simbako og dunay mga katalagman dali silang makaresponde unya sa paghingpit nga pagplano pod sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Unsaon paglikay, pagpamino sa kadaot. Kay susama man na sa syudad, kita napasunod lang ni nato. Murag namana lang ni nato ba sa mga kakaraan ng mga panahon. Kita lang nakasaw ini karon apan sa ako nang giingon, dili na kinahanglan nga magbinasulay ta sa isigusa. Hinoon, maghiusa ta, gi-empower nato ang mga kabarangayan, gihatagan at tugdugang mga ekipo. Gani naghatag ta nilang tag 1 million para pagpamalit sa ilahang mga ekipo. No? Naghatag pud ta nila og pagpa-renovate sa ilahang mga evacuation centers. No? Nga diha gid nagagikan gid sa mga barangay. Kaysa kung ugaling dunay mga katalagman, dili na maato sa syudad sa Sugbo ang pagtubag sa mga panginahanglan simbako og dunay mga katalagman kundi sila na mismo sa ato mga kabarangayan. Kay sila man dayon mo makaresponde kay naman sa ilahang lugar. Oo, kay ako gihadlokan simbako lagi og dunay grabe kay pagbaha. Dunay mga panimay unya nga mga guba daplins kasapaan, ang mga debris ana madana ngadto sa unahan, mupundo na sa usa ka lugar kay lagi musaka sad ang tubig, mabahaan ang usa ka barangay, muguba na sa simbako lang sa atong mga kataytayan. Mag-unsa naman ang pagresponde? Dili na pwede. So kinahanglan gyud mag-anticipate kita sa worst scenario, no? Kinahanglan kita nga dili ni wa ni magpasabot sa nga atong gihimong gipaplaning gibuang nato ang mga katawhan. No. We should face the reality. Correct. And we should ready. Correct. No, kay ang ato ang gitan-aw kanos aman ta maggunahuna sa usa ka senaryo og mahitabo na ba, no? Kini mintas tanto wa pa ni siya mahitabo pero makakita tandaan sa umaabot nga mahitabo gini. Yeah. No, og dili tang tanan magpakabana. Labi na sa ato ang proper disposal of garbage. Labi na ni ining ato ang pag-clearing na asay responsibility atong kabarangayan nga magbantay sila silang mga kasapaan nga kanang dili kaayo kanabang dili na mapuy-an ba og lain ba. O kanang existing diha pila na katuig, sige, ipanglista na kay doon naman tayo plano ang ato na silang ibalhin. Kagahapon ang adlaw nag-istoryahan namin si Mayor Mike Rama. Doon na siya plano usab nga pagpalit og kining mga container vans na para sa temporary shelter para sa ato ang mga kagisuunan nga naa man nimo is kasapaan. Unya ato sang ibalik ang katong programa nato katong balik probinsya, no? Balik probinsya nga og tan-aw nato masuta nato og wa gi maayo nga panginabuhian ang kagamahanan pwede makahatag og puhunan, mobalik sila sa ilang probinsya. Ang uban nga di ana gyud manimuyo kapangitaan natong paagi. Usapon na kapaagi sad nato nga magpalit ag atong kagulingong yuta, no? Para sa mga relocation, evacuation sa ato ang mga katawhan. Nga maghimo sad ta ang plano nato sa 2016. Kay lagi ang city government do naman tay atong kagulingong disaster plan, and this was the first time nga ang usa ka local government unit nga do na tay disaster plan. This is a 260 pages. Diin kita gyud mo nagdama niini og ang tanan akong oras utok na at tanan diha gibutang. Og napasalamat gani ko kay na recognize ni no sa uban nga mga national government nga mo sad gani ni ang gisunod no sa uban nga mga LGUs. Kay nakita naman ko din nato no nakita nato unsay short term solution, unsay long term solution, unsay medium term solution. So, political will. Mo na nga, ako, nabalaka ko nga, so simbako, og dili ni masunod sa musunod na sad nga mga administrasyon, mubalik na sa tas uno. Kining atong gihimo, pagplano nato, pagpalit og usa ka luna,
tukuran tani condominium medium rise building. Sa 2016 maghahintag pundo nga mukabat ngadto sa dili molabaw sa 50 million para sa usa ka structure. Gihimo ni nato nga isip usa ka modelo nga magpalit tag luna karon tuiga 2015 ini ka 2016 maghimo tag atong kaugalingon nga medium rise building para sa mga affected families. Okay? Para dili na ta magka problema pa magtan-aw ta sa ato ang mga kasapaan nga naanasan. As I said earlier, kinahanglan gyud nga dunay kooperasyon sa mga barangay officials. Okay. Talking about cooperation, konsehal, no? Dili man lang dinhi kay kung tan-aw na nato ning mga sapaa sa mapa, naatay mga silingan nga mga syudad sad. How is it unsa man unsa may ato ang kanang gitawag natog sistema karon? Comprehensive planning, drainage planning sa mga kasipit nga mga syudad ug lungsod, no? Oo. Kana importante kay na siya, no? Kay primero ana ang ground elevation man tanaw nato, no? Ang ground elevation onya total number of volume of water, onya ang velocity. Kay mo vary na ang velocity sa imuhang ground elevation sa imong riverbed. So kinahanglan magplano gyud ang mga kasikpit nga mga syudad. Magplano sila kinsa ning mga tawhana apektado, unsay posible nga mga tributaries, water tributaries. Kana bang mga diin nagagikan ang tubig. Nya tan-awon sa nga ang present nato nga drainage plan. Okay? O makita nato sa atong drainage plan og kinahanglan nga o kini mao gini pinakasayon buhat gitag bagong sapa. Okay? Ang kasikpit pud sa lungsod buhat gitag may kanang sapa. Pero ang pangutana og magbuhat pa gani kag bagong sapa, ihagbong na sa nimo sa laing sapa. Ang ihang gilap doon. Tan-awon sa nimo ang ihang gilap nun. Pila sa Kay ang volume namon ang volume kay magpaabot kita na nga pikas na sa lungsod, pikas syudad mo problema na pud. Pero konsehal, kining pagbaha resulta gini siya. Kining pagka-traffic resulta gini siya. Yes. Ang route gyud ani daghan siya mga causes. You mentioned a while ago about kining pagpatakag labay, Yes. kining pagbuhat og kining pagpuyo aning mga sapa nga by nature sapa man gyud na siya nganong Okay. puy-an og mga tao. Unsa man gyud nakita nimo konsehal nga angayan gyud nga you mentioned about long term, no? Yes. Kini karong mga long term karon nga imong panglantaw, hopefully nga ang musunod mapadayon ni siya. Unsa man gini siya nga mga long term nga mga plano karon nga nakita Okay. nimo? Usa sa mga long-term plan is maghimo tag usa ka catch basin Okay. o usa ka sinkhole, no, sa north, south ug central. Mangita tag mga luna nga adunay mga bakante nga paliton sa syudad. Nga adto na to ipang divert ang mga tubig nga dili na to paaboton nga maabot dito sa mga syudad. Okay. Sa ato ang mga kabalayan. Kay ang atong epekto nga makita ini, ang grabing epekto sa pagbaha, dili man kining mga dagkong building, no? Kining mga yanog kay mga taong gagmay kay mga payag kanaa sa mga residential area. No, ang kaguol ana sa pagbaha, ang mga kagamitan, ang ilang pagtrabaho, apektado kaayo sa mga economic kanhon nga kalihukan. So kinahanglan naa ta catch basin north, south and central. Usa na. Ikaduha, paghimog gyud og bagong sapa. No? Paghimog bagong sapa. Ikatulo, ang atong mga katawhan magtinabangay ato nang mapatuman kining cistern ordinance. No, kining ato ang pag-uwan ug mag-uwan man ugaling ato ning sawron. Yeah. Gamito nato sa pag-flush sa kasilyas, pagbubo sa tanom, pagkaligo sa imuhang mga hayupan, o bisan unsa nga mapahimusla nimo ang tubig uwan. No? Usa sa siya nga dako kay gikatabang. Ikatulo, magtinabangay ikaupat kini sa basura. Proper disposal of garbage. Di ta magpataka kay ang ato ang total number of population diri sa syudad Sugbo gikan kas Lunes ngadto sa Biyernes times 2. Sabado ug Domingo mao na total number of population gid sa Cebu City. Gumikan kay ang katong taga probinsya di man narbaho syudad. Oh. Nagdapon na sila ilang kaugalingong basura. Ang ato sa tubig nga mainom, instead nga mo ni ato makonsumo pila lang ka litro sa tubig, mosamot ka daghan gumikan kay namay daghan na narbaho. No? Dili lang kay pagbaha ato mga problema. Lakip na ang pagkuwang unya pohon sa tubig mainom. Mao ni ato ang makita na daan sa mga problema ug makakita ka sa ato ang disaster plan. Giklaro kay dito nato, specific kay nato. On the near future, ang problema sa Cebu City is tubig mainom. Musud na ang tubig parat. Problema ta mo mahal ang tubig, mas grabe pa sa gasolina. So kinahanglan tanan lagi magtinabangay
dili lang kay ang mga komunidad, apil na ining mga private sector, Yeah. mga kompanya, mga simbahan. Yeah. Kining nahitabo na to karon nga climate change, mao na ni. May gani kay pinangga kita sa Ginoo, gitagaan ta niya og mga timailhan ba. No, gitagaan ta niya og mga pagsuway. Sama panalitan sa Ngamoy atong basihanan, no, sa pagtuon na to. Basihan sa pagtuon. Og ganing atong nasinati karon nga pagbaha, layo pa ni, di pa ni mao. Naapay mas grabe ani. Mo nga atong i-expect ang atong mga katawan, ready lang gyud mo. No, ready lang gyud ta nya. Ang gobyerno ayaw pag hinahinay. No? Kaya kita karon sa Cebu City disaster, nagkikalayo na ta sa engineering o sa city planning nga, please, ayaw in town. Ug na man gani mo yung mga projects gani diha, pahibaw ami. Ang Cebu City Pero disaster. konsehal, maski unsa kanindot no ang atong plano din sa Cebu City, ako nakakita nako nga murag ako personally sold out nako sa idea no sa imong gi-mention nga long term o short term nga mga measures. Now, ang ato ani maski unsan siya kanindot but we need to collaborate with other LGUs Yes. sa akong giingon. Mauna. Unsa may mga local initiatives karon nga diin kining mga neighboring LGUs naglingkod haron istoryahan ni haron ma-share to nimo imuhang Yes. mga plano. Naapa ni Oo. siya ingon ani karon konsyal? Duna. No, kay ang ato asang syudad doon naman sa gitukod sad si Mayor nga kining reduce danger zone. No, nga gipangulahan na ni Attorney Joy Daluz. Kay di mo gana makaya pod ug ari pa diri sa disaster. Kay there are 4 thematic areas nga atong gitutukan under sa disaster is prevention and mitigation, response, no, Okay. rehabilitation and recovery, Okay. no. Mo na siya. So usa sa ato ang gitutukan mao ang paghawan ng una sa ato ang mga kasapaan karon. Okay. Nagigalayon kita sa mga kasikbit nga mga syudad o lungsod sama panalitan sa Mahiga. Magpasalamat sad ko ni Mayor Cortez nga subsubsad ang iyang pagpahawan no sa mga kasapaan nato diha. Ang Cebu City sad mausad. Itabang pod. O kita po diri sa Salaysay ni Mayor JVR, mao gihapon kini boundary sa Bulacau. No? Mao na si ato ang gitan-aw unyang masig ka inhinyero, masig ka city engineer, nagtagbo na sila. Good. Kinahanglan nga ang tanan nga mga drainage plan takdoon no sa akong giingon kanina kinahanglan gyud magkatakdo kay ug mag-iyahay man gani ang matag syudad makaluluoy kay kasigbit. Kay mao mo gunay ato ang murag mao mo gunay ato ang pamaagi tingali sa una nga ang kining LGU solbad siya siyang problema, iyang solusyon iarasad pero why Dili na collaboration no why Dili na pwede. Sama ra na sa ato ang provincial government. Ang Cebu City disaster ug ang provincial disaster nag-usag na sila. Unsay problema sa probinsya, problema syudad. Problema syudad, naa sa probinsya. Magtinabangay gyud. Sama sad na sa ato sa mga city engineers nga. Unsay problema sa Mandawi, problema pa na syudad. So, magtakdo lang gyud. Ang ako lang gihangyo lang sa ato ang mga local leaders nga we should set aside the political color, no? Because bisag unsa pay mahitabo sa atong syudad, kita magpabiling di a syudad. Ang katong tuwa sa ibabaw ug unsay mga political differences di tan i-appeal, no? Kay sa politika lang siguro sa kolor, pero in terms of public service, we should work hand in hand. Mo na gikinahanglan kay sa to. Sa Cebu City. konsehal kay bawo ko nga kining problema ha dako-dako gyud ni. Daghang mga tao nga ma-involved, daghang mga agencies nga ma-involved. Gi-mention nimo kaganina at even up kinahanglan gyud gani ma-involve ang mga private sector. Yes. Kinahanglan ang mga LGUs should work together, set down and plan, no? Dili lang kay short term, apilan nini ang long term, no? So ang challenge ni nato karon kining long term kay Yes. matod pa nimo unsa una ang ako siguro gustong mahibaw-an nimo unsa kay mga buhaton nato or pamaagi nga to ensure nga ma-sustain ni siyang imong sugdan karon nga mga plano. I know nga kining mga plano sa tanan nga mga local government unit makita gyud ni og mapatuman. No? Matuman basta ang masig ka kasing-kasing seryoso nga moduma labi na kining atong mga local officials seryoso sila sa pag-address sa maong problema. Dili na kinahanglan ato lang nasuwayan ang mga band-aid solution. Katubang mga labi na mag-angat ang eleksyon, hatag-tag kanal. No, that is a band-aid solution. We should try to see to it nga seryoso gyud ang mga local government unit. Kay bawsag ko nga daghan sa kaayong mga utukan mga land use planners nga naminaw pod nato karon. Mga local experts na to. Yes, local experts nga mo voluntaryo pod sila
sa ilahaw sang kahibaw. Kay dili man ni mahimo lang ang syudad lang may magsigig tutok ani. Unya kining mga scrutinize kining uban. No, as I said, mag-usa ta tanan. Ug na may mga plano hala ato ning buhaton, unya ang mga private sector, mga negosyante, pananglitan, mga negosyante, pilar gyud buhis ana nilang gihatag sa atong gobyerno. Og sila part sa ilahang social responsibility, corporate social responsibility, mo assister sila sa pag-ayos sa mga drainage diha sa ilahang within their kuan lang area. Dako kay nag-ikatampo, Yeah. dako kay nag-ikatabang mapaspasan. Yeah. No? Dasikon sa nato ang mga private sector to have their corporate social responsibility. Kay kining atong gibuhat di man sa syudad lagi kay dili ni kaya sa syudad ang budget sa syudad, budget sa probinsya dili ni kaya. So nag-entails ni siya og dakong budget kay lagi Pilipinas lahi balaydaan una kanal. So kinahanglan ginig dako-dako nga budget. Konsyal, nakakita ako personally, nakakita ko kung unsa ang improvement no karon sa Yes. pagresponde when it comes to disaster and calamities no. Makita na to sa kadalanan og in fact baguhay lang napakita ninyo sa Cebu City government kung giunsa ninyo pag-manage no labi na ang mga dagkong events. Yes. This will show nga kanang nagyud tay gihimo og andam na gyud ta. Now again, unsa ka andam no? My last question to you is unsa gyud ka andam ang city government when it comes to disaster, when it comes to mga inaning mga events no nga moanhi sa to sa Cebu. Well, sa atong part, humbly speak, taapat ta sa 15%. 15%. Kining nakita nato karon nga kausaban, 15% pa lang ni wa pa ta kaabot sa tunga. So, mohangi lang sa jutayng sakripisyo sa atong mga katawhan, jutayng pag-abag, no? Kinahanglan gid nga magtinabangay gid ang tanan kay dili nato ma-achieve kay kining ato ang paghisgot og percentage sa preparedness sa ato ang syudad sa Subo di kita kaabot og 100%. Makaabot mo ganit og 100% unsa pa kanang tuiga ka. Unya, Conchel, nag-mention si ka kanina nga nasa tay gipaabot nga dakong challenge nato when it comes to disaster no preparedness no Oh, Katong salamat gi-mention. kayo. Yeah, salamat kayo atong pahinumduman din nga ato ang publiko. Ang Cebu City Disaster kanunay nag-monitor sa ato ang mga weather nya natay mga forecast 2 weeks 3 weeks nga ato mga forecast. Nakita nato nga padung na mosud ang atong gikahadlukan nga El Nino. Kining atong nasinati karon nga pag-uwan to taligsik signs na ni siya. Unya kining atong habagat karon may nalang gani ta diri Cebu City kay 16 kph lang ta. No, ang ubang mga probinsya na 33 tungod kay southwest monsoon tungod ining bagyo nga si Jenny. Nakita nato nga sa mosunod nga mga semana makasinati na ta og pag-init-init. Unya makasinati nagka-grabing huwaw Nobyembre na sad. November na pod, no? Supposedly October man ta to. Pero sa October mao pay pagsugod ana sa init, mas mo grabe ni siya karong November. Nya padung na kita sa Pasko. Unya peligro ra ba kayo? Ako lang hangyo sa itong mga katawhan. Please paghimo na mo mga pamaagi karon mga pagpangandam, pagdaginot nato sa atong mga tubig nga mainom. Unya katong pagkaon og mga sustansyadong mga pagkaon nga makasustenir, katong mga dunay gipamati sa lawas, andama-daan ang inyong mga lawas, di ta magpalabig paggawas sa ato ang panahon kay grabe kay atong kainit. Mao sa ning panahon na pod nga ato sang hingusgan ang pagpahalapad sa atong mga kasapaan. Ato na sang ipatuman ang clearing sa atong mga kasapaan. So, human ining maong El Nino mulungtad ni sa sunod tuig karong Mayo. Naa sa nakita na sad sa wind circulation magana atong tan-awan sa no. Gikan sa uban nga mga nasod nga atong gipangkulate ang tanang mga data. Sa human sa Mayo, makasinati na sa taggrabe kayong baha. At least niya ang mga panahon na hawa na atong sapa. Okay? So, hopefully, ang ato sa mga drainage projects nga mapatuman nato karong November ato na gina mapatuman. Kay di magug kakabuhat karon og mga drainage project basta ting-uwan. No? Masayang manggod ang imong trabaho nya. Bati ang kalidad, quality sa ato ang mga materyales kay banwason mo nas baha. So, November, December, nag-expect ang ato ang mga katawhan siyudad Sugbo ubos sa pag-abag sa Department of Engineering ug sa ato asang mayor ug sa mga opisyal sa siyudad. Sub-sub ang pagpatuman nato sa mga drainage projects karong November and December. Konsyel, daghang kayong salamat sa Salamat mga impormasyon nga imong gipaambit ka namo karong buntaga unya among ipaabot sa imuha no ang amo ang
kining gitawag og pagdaig no sa imuhang mga gisugdan. Minhaot nga kini magmalampuson uban sa ato ang pangagamahanan dinhi sa Dakbayan sa Subo. Salamat po kay sir og sa ato asang mga politiko katong mga local leaders nato katong mga nagplano pa sa umabot nga eleksyon. How about magiusa ang tanan, no, magtinabangay ang tanan kay kining problema mawa na unya ning politika ug mas mosamot ning mga katalagmag nga atong masinati. So nag-expecta nga dunay makatabang no sa ubang mga private sector kamo sa ning mismo sa Arafi, no, sa inyo hasad nga gihatag pud nga mga edukasyon ngadto sa atong mga katawan dako kay nagkatampo gyud, no, kay dili na kaya nato, no, ug kami lang kinahanglan naa sa gid mo nga makatabang pud sa publiko. Konsyal, daghang kayong salamat and God bless. Daghang kayong salamat ug may buntag sa ato ang mga tigpaminaw sa DYLA.